Mo nilang pier diri ha. Pier nila ba pier? Pier. Sa Dakar. Eh. चलो ನೋಡಿ ಸುಬ್ಬಟ ಬಲಿ kayo ni Dri Parko. Kami barko guys. Ay pariner de pariner. Pa Madilin. Nami sa pier manakay mi barko. Karon. Sa pier mi manakay mi barko. Sensor, kami. Sensor. Nakay mi barko karon. Karon guys, na ami diri pier ha, pier ni diri. Nakay mi barko. Naboy naninda diri guys oh. Muna ilang mga kuandre. Mga boat tuwag now. Muna ilang mga kuana sa pier mi, nag-pier ba ya mi? Pier mi diri. Apply diri. Kami nagtupad na tuwag. Kaya namin mga kaupan. Mao ni diri guys sana mao ni agian na mo pares sa Pilipinas at nay nanginganan. Padung mi sa isla daw, isla amo sa napita basta paminaw lang ako asa ko idagsa ani. Nakairamig kumbaga sa ato barge na nakairamig barge. Mao ni ilang pinaturia. Mas limpi pa gani ilang pier kaysa atong pier no. Atong pier kay hugaw to kayo daga basura. So naa na mga diri guys. Sa kadaghang tao kay kidaghan yung tao diri kay. Kuan baya linya-linya ang sakay sa barko. So ang mga views diri gyud. Sa mo ana oh. Na picture. Oh. Manood mi jagay gikan mi dito sa unahan nya. Kuan ako kay di man ko sinigali gipabayad ko og 10,000 kay di man ko sinigali Pilipin man ko nya visit visa ra man ko so nanami happy ta mi maabot sumaw ni ang view sa likod ni siya likod happy ta mi maabot sakay mi barge lagi happy na mi maabot. Mauna yung view. So gi-zoom lang nako para makita jud mo sa tsura ba. O sa views. Sa views naman. Nya guys kay ako nya i-video tanan unya kung say mga kalingawan. So
Dili daghan di tao gid diri. Daghang kay mga bata diri guys. Kamu anak.